Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mga igsoon, sulod ni ining santos nga misa atong iapil sa atong mga pag-ampo, ang mga igsoon natong nagmasakiton nga naa karon sa balay tambalanan ug naa sa atong tagsa-tagsa kapanimalay. Karon mauusab ang ikaduhang simbang gabi ug niini atong iapil sa atong mga pag-ampo ang tanan natong mga personal nga mga katuyuan. Aron mahimo kitang takos og angayan sa pagsaulog sa santos nga misa, paghinulsol kita sa atong mga sala kitang tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug kaninyo mga igsuon, nga nakalapas ako og dako yamot, sa hunahuna sa pulong sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala, busa sa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug pasayloon sa atong mga sala, dad-onon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Kay nakasala kami, kanimo ipakita mo kaloy ug luwasa. Kristo kaloy kami. Kristo kaloy kami. Ipakita mo kaloy ug luwasa. Himaya sa Dios dito sa langit. Pasalamat kami kanimo, nagadaig kami kanimo tungod sa imong himaya. Himaya sa Dios dito sa langit. Noong Jesucristo, bugtong anak sa Amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos. Ikaw nagawag tang sasala sa kalibutan, kaloy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata nga mong pangamuyo. Himaya sa Dios dito sa langit. O
lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing halangdon, O Jesu Kristo. Uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios nga Amahan. Amen. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Magampo kita. O Ginoong Dios, uban ang dili ikag-asoy nga katahom, gilalang mo ang usa ka balaang templo, alang sa imong anak sulod sa putli nga sabakan ni Santa Maria, itugot nga diha sa makanunayong pag-amping, sa grasya sa among bunyag, magsimba kami kanimo sa Espiritu ug sa kamatuoran, ug mahimo kaming sama kang Maria nga templo sa imong himaya. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo, gikan sa basahon sa Heneses. Ngari ug pamati kamo, mga anak ni Jacob, pamatian ninyo ang inyong amahan nga si Jacob. Huda, daygon ka sa imong mga igsuon, tukon mo ang imong mga kaaway, sa imong atubangan, muluhod ang imong mga igsuon. Si Huda ito'y sa leon, patyon niya ang iyang tukbunon, ug unya mupauli sa iyang taguanan. Si Huda sama sa leon, manghuyatid ug unya muhigda, ug walay makapangahas pagsamo kaniya. Nagkupot siya sa rianong setro o gisipita niya kini sa iyang mga tiil. Huptan niya ang iyang gahom, hangtod moabot ang tinuod nga tag-iya ni ini, aron maghari sa tanang katawhan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo Responsorio. O Diyos, magdaig unta kanimo. Ang katarong mulambo sa iyang panahon, ug ang hingpit nga kalinaw hangtod sa kahangturan. Ang katarong mulambo sa iyang panahon, ug ang hingpit nga kalinaw hangtod sa kahangturan. O Diyos, tugahi sa imong panghukom ang hari, ug sa imong katarong ang anak sa hari. Magmando siya sa imong katawhan, uban sa katarong, ug sa imong mga nagantos nga anak uban sa panghukom. Ang katarong mulambo sa iyang panahon, ug ang hingpit nga kalinaw hangtod sa kahangturan.
Ang kabukiran maghatag og kalinaw alang sa lungsod ug ang kabungturan maghatag sa katarong. Panalipdan niya ang nagantos diha sa katawhan. Luwason niya ang mga anak sa kabos. Ang katarong mulambo sa iyang panahon, ug ang hingpit nga kalinaw hangtod sa kahangturan. Ang katarong mamulak sa iyang mga adlaw. Ang halawon nga kalinaw, hangtod wala nay buwan. Maghari unta siya gikan sa dagat, ngadto sa kadagatan, ug gikan sa suba, hangtod sa kinatumyan sa yuta. Ang katarong mulambo sa iyang panahon, ug ang hingpit nga kalinaw hangtod sa kahangturan. Daygon unta ang iyang ngalan hangtod sa kahangturan. Mulungtad ang iyang ngalan sama sa adlaw. Diha kaniya mapanalanginan ang tanan mga kaliwat sa yuta. Ang tanang mga nasod magsangyaw sa iyang kabulahanan. Ang katarong mulambo sa iyang panahon, ug ang hingpit nga kalinaw hangtod sa kahangturan. Palihog, Malihog manindog. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo, Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. himayaon ikaw o Ginoo. Mao kini ang talaan sa kagikan ni Hesukristo kaliwat ni David o kaliwat ni Abraham. Si Abraham mao ang amahan ni Isaac, si Isaac amahan ni Jacob, si Jacob amahan ni Juda ug sa iyang mga igsoon. Si Juda mao ang amahan ni Fares ug ni Sara, si Tamar ang ilang inahan. Si Fares mao'y amahan ni Esrom, si Esrom amahan ni Aram, si Aram mao ang amahan ni Aminadab, si Aminadab mao'y amahan ni Naason, si Naason amahan ni Salmon, si Salmon mao ang amahan ni Boos, si Rahab ang iyang inahan. Si Boos mao'y amahan ni Obed, si Ruth mao ang iyang inahan. Si Obed amahan ni Isay, ug si Isay mao ang amahan ni Hari David. Si David mao ang amahan ni Solomon, ang iyang inahan asawa kaniadto ni Urias. Si Solomon mao'y amahan ni Roboam, si Roboam amahan ni Abias, si Abias mao ang amahan ni Asa, si Asa mao'y amahan ni Josaphat, si Josaphat mao'y amahan ni Horam, si Horam amahan ni Osias, si Osias mao'y amahan ni Hotam, si Hotam mao ang amahan ni Akas, si Akas amahan ni Ezekias, si Ezekias mo'y amahan ni Manases. Si Manases mao ang amahan ni Amon. Si Amon amahan ni Hosias. Si Hosias mo'y amahan ni Jeconias ug sa iyang mga igsoon. Niadtong panahuna, nabihag ang mga Israelita ngadto sa Babilonia. Human mabihag ang mga Israelita, si Jeconias nanganak kang Salatiel. Si Salatiel mao ang amahan ni Zorobabel. Si Zorobabel mao'y amahan ni Abiud. Si Abiud mao'y amahan ni Eliaquem. Si Eliaquem mao ang amahan ni Asur. Si Asur mao'y amahan ni Sadok.
Si Sadok mo'y amahan ni Akwem. Si Akwem mao'y amahan ni Iliod. Si Iliod mao ang amahan ni Ilyasar. Si Ilyasar mo'y amahan ni Matan. Si Matan mo'y amahan ni Jacob. Si Jacob mao ang amahan ni Jose. Ang bana ni Maria nga mao'y inahan ni Jesus nga ginganlag Mesiyas. Busa may napulog upat ka kaliwatan gikan kang Abraham hangtod ni Hari David. Ug napulog upat ka kaliwatan gikan ni David hangtod sa panahon sa pagkabihag sa mga Israelita. Ug laing napulog upat ka kaliwatan gikan sa pagkabihag hangtod nga nataw ang Mesiyas. Mga igsoon, ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo, palihog manlingkod. Maayong gabii kanatong tanan. Atos ang pakpaka ng Ginoo. Walay makasasala nga dili magbag-o. Akong balikon. Walay makasasala nga dili kaya magbag-o. Mga igsoon, ang talaan sa kagikan ni Jesus makapapukaw gayud kini sa atong kasing-kasing karon. Do dili ta familiar sa mga tawo nga gihisgutan o gimension sa ebanghelyo karon tungod kay dili lang kay lisod basahon wa pud ta makaila nila. Pero ang talaan sa kagikan ni Jesus makapapukaw gayud kini sa atong mga dughan karon. Kay kini ang timaan og nagpakita nga walay perpekto nga pamilya. Akong balikon, walay perpekto nga pamilya. Ang kaliwatan ni Jesus na puno sa mga tao nga adunay mansa, adunay sala, adunay iskandalo, ug adunay kasamok. Ang mga tao nga gihisgutan o gimension sa gospel karon, mga tao nga adunay mansa, mga tao nga adunay sala, mga tao nga adunay iskandalo, mga tao nga adunay kasamok. Pananglitan, si Abraham usa ka inila nga tawo, pero way permanenteng puy-anan. Si Juda suyaon kaayo ug siya maoy nagsuhol nga ibaligya si Jose. Si David gipili ni Yahweh aron mahimong hari sa Israel, pero babaero kaayo, chicks boy kaayo. Ang worst niini mga igsoon, iyang gipapatay ang bana sa iyang giangayan. Tungod kay babaero man si David, gipili siya ni Yahweh aron mahimong hari sa Israel, pero babaero, chicks boy sa ngatanan. Ang worst pa niini, iyang gipapatay ang bana sa iyang giangayan. Pero naapay mas babaero, naapay mas chicks boy niya. Si Solomon, naa siya'y si tintos ka mga asawa, 700 ka mga asawa. Imagine, no? Si Solomon, kiniusab sila si Tamar, si Ruth, ug si Rahab. Kung naminaw ta sa ebanghelyo, mga babae nga gihisgutan, mga inahan, giilan ni sila nga dunay mga kabit. Para maklaro nato, kining mga babae nga gihisgutan si Tamar, si Rahab ug si Ruth, giila kini sa katilingban nga dunay mga kabit. Si Jose pananglitan, weak ang kasing-kasing, nagplano pa gani siya nga buwagan ang mahal nga birhen. Mga igsoon, taliwala sa pagkamasalaypon niining mga tawhana, klaro og tin-aw kaayo nga wa sila gisalikway sa Ginoong Dios. Akong balikon, taliwala sa pagkamasalaypon niining mga tawhana, niining kaliwat ni Jesus, wa sila gisalikway sa atong Ginoong Dios. Gani, gisod sa Ginoong Dios ang kagubot sa ilang pamilya. Gisod sa Ginoong Dios ang kagubot ug kangilad sa ilang pamilya, kay dinhi magsugod ang kaluwasan. Niining mga tao nga makasasala, kaliwat ni Hesukristo, gisod sa Ginoong Dios ang kagubot, ang kasamok, ang kangilad, ang sala diha sa maong pamilya,
ug dinhi magsugod ang kaluwasan. Dinhi motorok ang atong Ginoong Hesukristo. Pangutana, kung si Jesus wa niya gikauwaw ang iyang kaliwat karon sa atong kabahin, aduna ba kitay katungod nga manghinaway usab sa uban? Kung si Jesus gidawat niya ang istorya o ang sugilanon sa iyang kaliwatan, kita kaha, duna ba kitay katungod nga manghinaway usab sa uban? Manghinaway usab sa mansa sa ubang pamilya? Busa usa kini kapahimangno mga igsoon, na usa kini kapahimangno kanatong tanan, nga usahay ra ba self-righteous ta kaayo? Kanabang kita ray way maot, way mansa nga gihimo. Usahay self-righteous kaayo. Dali ra ta kaayo makahukom sa uban. Gani makadungog pa ta usahay og mga pulong nga sakit kaayo. Nganong ning simba man ni sila nga nag-ipon-ipon ramani. Nakadungog na mo aron? Nakadungog na mo aron sa inyong mga silingan? Kato mga self-righteous sa nga tanan? Nganong ning simba man ni sila nga nag-ipon-ipon ramani? Nganong ning simba man ni nga civil wedding ramani? Nganong ning simba man ning bayhana nga pila ka mga lalaki ang iyang gikauban? Nganong ning simba man ka, nganong miani man ka sa simbahan, nga makasasa man ka sa ngatanan? Usahay, ato ning madungog, gikan sa baba sa mga tao, nga nagpalibot ka nato. Usahay, dili lang sa mga tao nga nagpalibot nato, kundi sa suod nato nga mga higala, gani kaugalingong paryente pa ang musulti niini. Nganong muapil man ka sa among grupo, nga hugaw man ka kaayo, daghan man kag mansa, makasasala man ka kaayo, wa kay katungod nga muapil sa among grupo, kay kami hinlo. Naa dinhi sa simbahan, na ay mga religious organization nga hilabihan ka self-righteous. Di ka paapilon sa ilang grupo tungod kay makasasala siya. Nagipon-ipon ra ni sila. Kami, giseparate me, kaming mga matarong, kami ra ang pwede mo apel ni ini. Mga igsoon, as if murag kahibaw ta sa tanan sa istorya sa ilang kinabuhi. As if kahibaw ta sa istorya og kaagi ni ining mga tawhana. Feeling nato kita ra ang matarong. Feeling nato kita ra ang righteous. Feeling nato kita ra ang walay sala. Mga igsoon, sa dili paunta nato itudlo kining atong mga kamot ngadto sa mga tao. Piskay nga pangutan-on sa nato ang atong kaugalingon. Nakita ba pud nako ang kahugaw sa akong pamilya? Nakita ba pud nako ang mansa sa akong kaugalingong pamilya? Akong balikon, before ta mo gamit sa atong tudlo ug itudlo ngadto sa uban, tudlo asa ng imong kaugalingon. Unaha sa pagtudlo ang imong kaugalingon kung nakita ba nimo ang mansa ug kahugawan sa imong kaliwatan. Nindot nga ipangutana sa tong kaugalingon, kay usahay dali ra ta mohukom, dali ra ta motuldok sa kinabuhi sa tao. Dali ra nato isod sa kahon ang maong tao. Wa ta magtan-aw sa atong kaugalingong kahuyangan. Kay usahay ra ba mas grabe pa ta kaysa nila? No? Kay usahay mas grabe pa ta nila, daghan tag mga tinaguang sa wa lang makit-e sa uban. Tungod ba kay nakit-an nato nga niya sila dinhi karon sa simbahan, tudloon nato dayon nganong niya man kadinhi? Siguro mas worst pa ta nila tungod kay wa lang sila makakita sa atong mga tinaguang mansa. Ug alang sa mga gikaminosan o gidaog-daog dinha, mahimo unta natong inspirasyon ang ebanghelyo karon. Mahimo unta natong inspirasyon ang kaagi, ang kaliwatan ni Hesukristo.
paningkamot nga makabarog, paningkamot nga makatindog, paningkamot nga makasugod og balik, dili aron pagpanimalo sa mga tao nga nagpasakit nimo, kundi aron mabati nimo pagbalik ang dignidad nga gihatag sa Ginoong Hesukristo kanato. Busa barog mga igsoon, dili aron ipakita nga mas labaw mo nila, kundi aron dili natadaog-daogon nila pagbalik. Kay pinaagi niini, mahiluna ang atong kasing-kasing. Sa mga gidaog-daog diha, sa mga gipanamastamasan diha, sa mga giilang mga makasasala, please, paningkamot mo kanunay, aron di ta daog-daogon sa uban. Aron di ta kaminusan sa uban. Wa man ta makakita sa ilang mga sa, do sila nakakita sa atong mga sa, maningkamot ta mga igsoon, aron di ta nila daog-daogon. Sa katapusan, ang talaan sa kagikan ni Jesus, nagtudlo kanato nga ang simbahan dili lang para sa mga perpekto nga mga tao. Ang simbahan balay usab kini alang kanatong mga masalaypon, alang kanatong mga makasasala, alang kanatong mga nagkinahanglan sa kaluoy ug panabang sa Ginoo. Busa niining ikaduhang misa digal simbang gabi, atong pangayoon ang grasya sa Ginoo nga taliwala sa atong pagkamasalaypon, hatagan unta kita niya og ikaduhang higayon. Di ta mawad-an sa paglaom. Ha? Di ta mawad-an sa paglaom. Atong pangayoon ang grasya sa Ginoo nga hatagan unta taniya og ikaduhang higayon nga magbag-o. Muturok unta ang kaluoy sa Ginoo diha sa atong kinabuhi aron pinaagi niini matawo si Jesus sa atong kasing-kasing. Amen. Amen. Palihog manindog. Karon at pagampo sa katilingban, isip mga maluyahon ug mga masalaypon ug huyang nga mga katawhan, atong dad-on ang atong mga hangyo ngadto sa langit nung Amahan, nga diha sa iyang kaluoy ug gugma, buot nga kita maluwas ug makabaton sa kahibalo sa kamatuoran. Sa matag pangamuyo muingon kita Ginoo, papuy-a ang imong anak dinhi kanamo. Ginoo, papuya ang imong anak dinhi kanamo. Nga unta ang atong mga kaparian makasunod sa kabubuton sa Dios ug mangita sa kaayuhan alang niadtong ubos sa ilang pag-amuma, labi na sa mga kabus og timawa. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, papuya ang imong anak dinhi kanamo. Nga isip usa ka katilingban, kita makaila sa kaayo sa matag usa, makapakita og gugma ngadto sa tanan nga atong ikahimamat og makapugong sa paghukom og pagdaot niadtong mga nahisalaag. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, papuya ang imong anak dinhi kanamo. Nga kadtong nahisalaag na sa ilang agianan ug mibati sa kahapdos ug tumang kamingaw, kahigwaos ug pagsalikway, makakita unta sa paglaom diha sa kaluoy gugma sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, papuya ang imong anak dinhi kanamo. Nga ang mga masakiton ug na nag-antos madasig ug malig-on unta sa ilang kahibalo sa gugma sa Dios alang kanila. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, papuya ang imong anak dinhi kanamo. Nga kadtong nangamatay mapasaylo sa ilang mga sala ug makapahulay sa kalinaw sa langit nga walay katapusan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, tabang- papuya ang imong anak dinhi kanamo. Langit nung Amahan, hinaot nga ang gahom sa imong gugma, musapnay kanamo. Tabangi kami nga mga masalaypon, nga dili mahilayo sa pag-atiman kanamo sa kalibutan, ug dili malupig sa panulay diha sa among kinabuhi. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog manglingkod.
Palihog manindog. Kamo, aron ang ako, gang inyong sakripisyo, dawaton nunta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata kining mga gasa sa among mapasalamatong kasing-kasing, samtang nagsaulog kami nining pangilin sa bulahan nga Berhen Maria, kay gikan kaniya, nakakaton kami sa sekreto sa pagampo ug pagdayig, sa imong kaayo itugot nga sama kaniya, maghalad kami kanimo sa kabalaang sakripisyo, pinaagi sa paghimo sa unsay makapahimuot kanimo, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo mana kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay pinaagi sa grasya sa Espiritu Santo, gihinluan mo ang among mga kasing-kasing pinaagi sa imong kahayag ug gibalaan mo kini sa imong presensya aron mahimo kini silang mga puloy-anan sa imong himaya, apan tungod sa iyang pagkamasinugtanon ug sa misteryo sa pagkatao sa imong anak, gihimo mo ang bulahang berhen nga imong dili ikagsama nga templo, ang balay nga bulawan nga gidayan-dayanan sa matag hiyas pinaagi sa espiritu, ang harianong palasyo nga nagsanag sa presensya sa kamatuuran, ang balaang siyudad nga nagsadya sa iyang nagatubod nga grasya, ang arka sa bag-ong kasabutan nga nagpahiluna sulod sa iyang kasing-kasing sa bag-ong balaod, sa Hesukristo among Ginoo. Pinaagi kaniya ang mga anghel sa langit naghalad sa ilang pagampo, sa pagsimba samtang nagsadya sila sa imong presensya sa kahangturan. Ang among mga tingog mahiusa uban kanila diha sa ilang madaugong awit sa pagdayig. Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Husana, Husana sa kaitaasan. Dayon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Husana, Husana sa kaitaas. Palihog mangluhod. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala imong espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo, nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron sa paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among papa sa tanang mga obispo ug sa tanang mga pari, ingon man Ginoo kining katawhan nga naa sa imong atubangan karon. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong kaluy kaming tanan. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, ni San Jose nga iyang bana, uban sa mga apostoles Pedro ug Pablo, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Palihog manindog. Karon mag-ampo kita sa amahan atong gamiton ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Maingon sa langit.
Pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kahugang himaya ang tod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga mong mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manaaw sab ganimo. Karon ipakita ta ang timaan sa atong panaginigsuunay, panagdait maanaa kaninyo. Sa Diyos na nagawag sa pamahasa sa kalibutan, kami. Sa Diyos na nagawag sa kalibutan, kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsoon, mao kini si Jesus, ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Ang lawas ug dugo. Magampo kita. O Ginoong Dios, gibusog mo kami sa pagkaon o gilimnon gikan sa langit. Itugot nga sama sa bulahang Berhen Maria. Magalagad kami kanimo diha sa kasanto sa kinabuhi. Magsimba kami sa imong presensya diha sa among isikataw. Uguban kang Maria, matinud-anon kaming magmantala sa imong kahalangdon. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Sa dili pa nato tapuson ng santos nga misa, atong pasalamatan og daygon ang Ginoo nga niata karon dinhi nakasimba og nakaalagad kaniya, atong pakpakan ng Ginoo.
Human sa katapusang panalangin, akong hangyoon tong mga nag-birthday karon, nagsaulog usab sa kasumaran sa ilang kaminyoon, ingon man ang tanang mga bata nga ni adinhe, duol mo sa tubangan kay bisingan mo ni Father. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa nga tanan, ang Amahan ng Anak ug ang Espiritu Santo. Nahalad na ang misa, dadang kalinaw ug gugma ni Kristo.